Saging tag 15 ang kilo, ganagon tag 5. Maayong adlaw, mga kapobre, ug kini nga video murag nalubong na gini sa limot, mga kapobre. Ato pa ni pag San Juan, mga kapobre, mao ni among selebrasyon nga San Juan. Siyempre og San Juan, ligo jud tag suba na apo na atong mga subaon uban atong barkada, mga kapobre, na ay kilawon ug butangag mangga nga hilaw, ingani kabibo ang among bonding kauban ang among circle of friends, mga kapobre. Ang nakanindot lang gid diri sa atong bukid, mga kapobre, kay og wala tay saging, pwede ra ta mo palit tag 15 tag kilo, tag 20 ang kilo, perti ra gyud kabarato. Og di po ni paulahi akong papa, mga kapobre, kay himuan na gyud mi ani niyag payag permi akong papa. Unsa? Isa pa! Sampay balik kong patotoya! Og diri sa Proud Pobre, dili gyud na pwede malimtan ang tuba, kay mao gini ilimno nato, mga kapobre, tuba. Lala! Lago ba? Ing kanoy ba kung tawat? May, unsa tingin ko mo may lubay makayo may. Lubay-lubaya ko ami. Oh, dili ka na lang. Di ba, haling ba? Di wala. Utang na lang batanon ninyo. Kana kamo. Dapat manabang mo, di ka dawat na mo ginyo. Ada. Da, da, da. Patay da. May natutong ko tiwasan. Samtang ang uban nagtagay tuba, mga kapobre, og naglingaw-lingaw sa pagsugba, kami nagpadayon may paghimo diri sa payag kay basta San Juan mag-ulan. Pero sa tinuod lang, mga kapobre, lahi ra gyud ang selebrasyon karon sa San Juan kaysa sa una, kay ang San Juan sa una, mga kapobre, pirting bibuhan ay bugnog kabayo nya ang mga tao magkarakara kay moadto na sa suba. Kini sa una nga place, mga kapobre, pirting daghanag tao diri sa una, pero karon makita nako nga mingaw na, lahi na gyud ang sa una og kaysa karon. Ato na lang jud nang dawaton nga lahi na gyud ang henerasyon karon, mga kapobre, no, kaysa sa una. Pero pa sa unsa pa na kalahi, mga kapobre, gusto jud ako ibalik nga mao jud ni ang bonding sa una, mga kapobre. Pagsapit ng gabi, eto Ka sa aking tabi sa pag di ako magsisi. At pagising sa umaga, maamumuka ang nakikita na sa akin ang lubos na nagpapalitan. Ay kahati pala ako Sa puso mo. Aray, aray. May kailangan sa'yo. Mga singer po na ni sila. Kamong tulo oy, naunsa man ni nga. Ibig na dinulot mo. Ano ba ang pagkukulang sa'yo? Sumumpa ka. Ako lamang ang mamahalin. Tinad. Pa sa hangin. Tay, kurap kay karon. Sakto ra kay dili mahuman mama palit mangga. Natay liwatan nimo ay.